Matalom nun. Okay, di ata karon sa Matalom Municipal Gym kung diin nag-distribute o tupad mga beneficiary sa tupad nga hatagan og sweldo guys. Sa atong mahal nga congressman si Carl Care, inubanan sa atong mayor diri sa lungsod sa Matalom, Mayor Eric is Pahulyo, o tupad nga mga staff nga may uban sa atong congressman diri sa lungsod sa Matalom. Maunig mga beneficiary guys sa tupad diri sa lungsod sa Matalom. Maunig update sa asa mga barangay mo? Beneficiary mo? Pila ka adlaw inyong pa? Kilay ba daw? Okay, maunig taga Bagong Lipunan guys nga mga beneficiary diri sa lungsod sa Matalom guys. Maunig aka mo madam, taga-asa mo? Sanguan. Maunig mga beneficiary sa tupad diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako mang hinaot nga ato gyapon suportahan ang atong congressman si Carl Care sa atong mayor Eric, atong ipadayon ang pagsuporta nila aron magpadayon ang mga programa para sa katawan diri sa lungsod. Iko pipi tinuray nga serbisyo ang mahat. Okay, masugod. Rosalinda Bacala, Rosalina Bagyo. Okay, mga tupad beneficiary guys diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay. We acknowledge the presence of Congressman Carl Care, Honorable Mayor Eric S. Pahulyo sa SPP para sa Caribbean. Okay, maunig mga tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalom guys. Iko pipi live diri sa Matalom Municipal Gym diri sa lungsod sa Matalom.